Marites. Medyo init pa ni mga kasama ako gud yung gi-research kay pag mata ko sa sayo sa kabuntagon mao man day ming sugat ka na ako karong kabuntagon mga kasama. How true. Nga doon ako na usa ka bride nga giingon nga ng scam sa mga supplier. Unya ang worst scam pagyod kay ang groom ko no gilumay. Pati mga lumay-lumay ka mga panahon na sa moderno sa panahon mga kasama. So ani ang chika. Si Susan. Ko ane, naman ko interview sa IFM CDO. Cagayan de Oro ni nga setting kasama. Pero, kini ko nung bayhana sumapang wa paghihinganlan kay nagpadayon pang investigasyon. Pero daghan man gud na siya pangalan. Naay panganiya Ana, naapod toy unsa panganiya. Daghan man gud daw kay ni siya niya. Naay panganiya November daw iyang pangalan. So, sa pagkakaron di pa gid nato matumbok unsa gid ni iyang pangalan kay scammer lagi kuno mga kasama. So, ing ani daw ang nahitabo. Minaw. So, ing ani magpakasal daw si girl. Okay? Magpakasal daw ang babae o niya. Natingal naman ang mga supplier kay wa man poy kanang why down payment. Pwede dai na nga why down payment. Kay lagi pod mapod to ingon ang sa interview sa mga suppliers kay nag-uban man sila dito sa police station ingon nga ang lesson gid namo ani ma'am kay kinahanglan mangayo jud og down payment. Kay nagpaila man gud pod siya nga kailan niya ang mga ilado nga mga vlogger diri sa syudad sa Davao kay murag taga Davao taga Dumanlas muhangin man kuno kining bayhana kaila daw niya si Bite King mao daw wa nagpakita si Bite King wala na siya i-post kay matulog sa iyang kasal o niya naa si Brother si Fake Ash sikin sa panang mga ilado so syempre kay maingiliman ka anang mga di basta-basta niya ang groom pod mo ni mao na no so to make the story short, nakaandam na tanan, no? Nanay mga lechon, mga whatever. So, tanang mga sikat. So, alas 3 ang kasal. Okay? Katoliko man ni sila. So, alas 3 daw dapat ang kasal. Sorry. Nganong misam ni judge daw ang ipaabot. Ready na daw ang decorations, ang pagkapagkaon, mga photographer, everything. Nag-makeup na gani. Okay? Unya, natingan na lang daw silang alas 8. So, pamanggi daw kunoy mga bisita. Wala pa pod kunoy mo officiate. Hangtod nga ni-declare si bride nga judge na lang daw. So, nagpaabot ra pod kay syempre supplier magpaugat ra man puga kay naman kay customer no ana magid na kay ako may nibuhi pod sa kuan kaning mag video kasal salamat kayo ning profession so ang groom natinga daw gawas atong wa pa kabayad si bride natinga ang mga supplier nga ang groom murag wa man daw tingog-tingog unya di man daw sa pag-unsa nga matinga pa gwapa daw kay gwapo daw kay ang lalaki. Grabe po doy. Wala tingog diya mabae daw murag okay rasab. Oo. So ang groom mo na tingog-tingog niya murag na ilaha po daw ang gituuhan nga gilumay lagi daw mao ni mao na. So mura daw dependent daw ang lalaki sa babae. Hangtod nga miduol daw ang lalaki kay naningil naman tong kwan sa lechon kay gideliver naman. So nangayog pang down payment ang babae daw murag wa pa daw siya sige ra daw unya-unya. So to make the story short, asa man na abot ang lumay. Niabot daw mga friends sa guy. Unya gisabligan daw siya og asin. Pagsablig karog asin, nakamata daw ang lalaki, mura daw naluya ang lalaki. Unya niingon daw siya, asa ko, kinsa ko. So dito na nabulabog ang everything kay wa daw kuno siya kay sa bay ano daw kunong nag-uban sila nganong nakapangkuan daw siya. Ambot pod mao to nga syempre bisan pag basing dapoy mga istorya nga basin daw kuno og kanang kuan sila partners in crime or unsa ba pero wa pa man tay konkreto gyud karon kay nagpadayon pa man ang investigasyon. So in taon ang problema ang bayronon. Ora man jud na ang bayronon. So ang gibuhat sa mga supplier adton taon sila og police station. So sa dihang gikuan na dili na makiistorya ang bride sa mga suppliers. Okay, so unsa may lesson sa mga suppliers, sa mga negosyante,
mao na nga mangayog yun og down payment. So kitang mga customer, kung mangayog down payment ng atong mga katransaksyon, whether unsa ba na imuhang gi-order online or face-to-face transaction, normal ra gyud mangayog down payment. Okay, para dili ma-scam, iwas scam. Napoy uban man good nga mangayo dag down payment nga scam di ay. So mao na mga kasama, no? Lesson kanatong tanan na scam, pwede kang ma-scam sa negosyo, pwede pod kang ma-scam sa gugma.